Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 12. Si Abram gitawag sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyayang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang mga balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko katong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo. Naagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Sa nagpanuigon ng 75 si Abram, ibiya siya sa Haran sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo ug mikuyog si Lot kaniya. Gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa ug ang iyang pagumangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan ug mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran, ug migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, nilata si Abram sa maong yuta hangtod nga nahiabot sa sagradong kahoy sa More, ang balaang dapit sa syudad sa Sekem. Adtong panahona, ang mga Kanaanhon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, "O kining yuta ang ihatag ko sa imong mga kaliwat." Dito, nagbuhat si Abram og kalaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Umaniini, ipadayon siya paingon sa magatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Bethel ug nagkampo siya didto sa tunga-tunga sa Bethel, sa kasadpan ug sa ay sa silangan. Nagbuhat usab siya didto kalaran ug gisimba niya ang Ginoo. Unya, ipadayon siya lata sa nakalain-laing dapit padulong sa magatan paingon sa Negev. Si Abram didto sa Ehipto. Apan nahitabo nga dihay gutom dito sa Kanaan. Tungod kay misamot man ang gutom, niadto si Abram sa Ehipto aron didto magpuyo sa makadyot. Tadayon na niyang lata sa utlanan sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai. Maanyag ka nga babay, inig ka kita sa mga Ehiptohanon kanimo, miingon gayud sila. Asawa kini niya, ug patyon ako nila apan ikaw dili. Usa sulti sila nga igsuon ko ikaw, aron dili ako nila patyon, kun dili ayuhon hinuon pagtagad tungod kanimo. Sa dihang miabot na si Abram sa Ehipto, nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga maanyag ang iyang asawa. Nakakita kaniya ang mga opisyal sa palasyo ug gisuginlan nila si Paraon nga matahom siya kaayo. Ug busa, idala si Sarai ngadto sa palasyo ni Paraon. Tungod kaniya gitagad pag-ayo ni Paraon si Abram ug gihatagan og mga karnero ug kanding, mga baka ug asno, mga ulipon nga lalaki ug mga babae ug mga kamelyo. Apan tungod kay gikuha man ni Paraon si Sarai, ipahamtangan sa Ginoo og makalilisang ang mga sakit si Paraon. Ingon man ang mga namuyo sa iyang palasyo. Busa, patawag niya si Abram ug gipangutana, Unsa ba kining imong gihimo kanako? Nganong wala mo ako tog-ani nga imo di ay siyang asawa? Nganong miingon ka man nga siya imong igsuon og tungod niini, gikuha ko siya aron mahimong akong asawa? Ani ang imong asawa? Kuhaa siya og panglakaw kamo. ug nagsugo si Paraon sa iyang mga tawo nga ubanan si Abram ug gidalan nila siya ug ipagawas sa Ehipto uban sa iyang asawa ug sa tanan nga iyaha.